journalism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Aniya na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, estudyante patay sa hazing sa Davao City. Usa pa na ospital ubang miyembro sa fraternity nadakpan. Inahan nga misulod sa balay nga nasunog aron mosalbar og mga gamit namatay. Sa detalye sa atong mga balita, duha ka mga estudyante sa usa ka universidad sa Davao City ang nabiktima sa hazing nga nabulabog dihang usa kanila ang namatay. Nadakpan sab dayon ang mga nangulo sa hazing nga miyembro sa usa ka fraternity. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Giilas sa mga pulis ang namatay sa hazing nga si August Cesar Saplot, 19 anyos, criminology student sa University of Mindanao, ug ang survivor nga 18 anyos nga anaa sa ospital nga mao'y nakasaysay sa panghitabo ngadto sa mga pulis. Nga sumala niya kalit lang nawadan og panimuot human sa initiation rites ang iyang kauban nga si Saplot niadtong Setyembre 18, 2022 sa Purok Santo Niño Season Village, Upper Mandog, Buhangin District, Davao City. Nabulgar ang hazing dihang adunay mitugan nga residente sa lugar ngadto sa mga otoridad. Sumala ni Major Yudisan Gulciano, ang spokesperson sa Police Regional Office 11 nga nakakustodiya na sa Mandog Police Station ang 8 sa mga suspect nga nalambigit sa hazing. Samtang nakaikyas ang laing unumpa ka mga sospitsado kinsa maoy nagdala sa padil nga gigamit sa pagbunal ngadto sa mga biktima. Yes po, kanina sakaan na natin sila ng reklamo for violation of RA 8049 o yung anti-hazing law natin against the arrested na 8 personalities. No? Yung other suspects, regular filing tayo and we're waiting hopefully na mag-surrender sila. But karon we are continue ang atong coordination with the fraternity brothers and yung kung sino man yung pwedeng mag-facilitate na mag-surrender na lang itong mga members na at large sa ngayon. Ang mga sospitsado gikasuhan og paglapas sa Republic Act 8049 kun anti-hazing law. Nga giilang sila Jeremiah Obidencia Moya, Leggy Wednesday Officio Gibuyen, John Lloyd Garciano Sumagang, Harold Joshua Sagaral Flauta, John Steven Baltazar Silvosa, Ramil Jan Potenciano Gamo, Gilbert Escudero Asoy Jr. o Groseler Andres Gaintano. Sumala sa PRO11, sagad sa mga suspect, estudyante sa University of Mindanao nga miyembro sa Acro Alpha Delta Chapter Fraternity. 14 yung involved, except doon sa dalawang biktima nga, yung isang namatay at yung isang survivor na nasa hospital pa rin. Nagpagula og official statement ang pamunuan sa University of Mindanao kagahapon sa ilang ipagkundina sa krimen ug asa pipila sa mga nalambigit sa hazing ang mga 4th-year students gikan sa College of Criminal Justice Education. Sa nahimong pahayag sa UM, wala nila giila ang naisgutang organisasyon sa universidad. Andam sab nga motabang sa nailong pamilya sa biktima ang eskwelahan ug padayon sab ang ilang koordinasyon sa mga otoridad kalabot sa insidente. Sumala sa PRO11, kini ang unang higayon nga dunay natalang kaso nga nakabsan o kinabuhi tungod sa hazing sa Davao Region. Yes, so far karon lang na nagkaroon ng ganitong insidente in relation to hazing sa Davao Region. And wala pa, this is just parang first time in Davao Region na naiing-anin incident na namatay in hazing. Naotopsi na sab ang patayng lawas sa biktima. Nag-request kasi ng autopsy ang family and baka very soon ma-release na agad yung autopsy report. We can only release the autopsy report upon the consent of the family. Sa karon, padayon ang operasyon sa mga otoridad aron masikop ang ubang mga suspect nga gawas nun pa. Pahimangno sa otoridad sa kabataan nga dili magpadala sa temptasyon sa mga barkada nga moapil sa mga organisasyon nga nagapromote og mga violenting aktibidad aron dili mabutang sa laot ang kinabuhi.
Eugene Hinutan. Newsline Philippines, Davao Region, stay safe. Patay ang usa ka inahan dihang misulay og sulod sa ilang balay nga nasunog sa Zamboanga City aron mangyawat nga makasalbar pa og gamit. Ang inahan wala mabantay sa mga kabanay o mga silingan nga mipugos kini og sulod sa iyang balay ug wala na makagawas og balik. Ani ang report ni Grace Alcunaba. Ingon ani na ang hitsura sa balay sa pamilya Huayni sa Ayer Village, Islamic Drive, Santa Barbara, Zamboanga City. Atop og bahin sa bumbong na lang sa balay ang nahabilin human kini nasunog kaganinang buntag, Setyembre 20, 2022. Subay sa report sa Bureau of Fire Protection, usas sa mga tagbalay ang namatay nga giila ni City Fire Marshal Superintendent Lucio Albarracin nga si Hadja Marida Javier Huayni, 50 anyos. Matud ni Albarracin, misulay og sulod sa iyang balay si Huayni aron isalbar ang mga importanteng gamit. Apan wala na kini makagawas og balik ug naapil sa pagkasunog. Yung may-ari talaga dahil sa pangyayari nagkaroon nga sila ng kasulti, yung asawa mismo ng may-ari ng bahay. Di pa natin siya nakausap ng malapitan nung nangyari yung sunog, pero as to the witness, base ng mga witnesses natin na sa area, na nagumpisa daw ang apoy doon sa isang kwarto ng second floor ng 2-story residential house na nasunog. Giangkon sa pamilyang Javier nga kalit ang nahitabong sunog ug wala sila makabantay nga giuli ni Marida ang ilang mga mahalalong butang sulod sa nasunog nga balay. Gibana-bana nga miabot og 600,000 pesos ang danyos sa sunog. As to the area muna tayo kasi hinihintay pa natin yung actual declaration ng may-ari ng nasunog na bahay. More or less 600,000 pesos as to the area of the damage. Sa inisyal nga investigasyon sa Bureau of Fire Protection, Zamboanga, nanukad ang kalayo sa ikaduhang andana sa balay o ginasuta pa kung unsa ang sinugdanan sa kalayo. Di pa hinumduman ni Albarracin ang publiko nga magmatngon sa paggamit sa mga gadget ug siguruhon nga naka-unplug ang tanang appliances una mobiya sa balay aron malikay sa sunog. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Zamboanga City. Stay safe! Hingpit ng masibog sa Disyembre 2023 ang barangay ug SK elections human giaprubahan sa House of Representatives ang pag-uktaba sa piniliay nga nakatakda unta karong umaabot nga Disyembre 2022. Sa boto nga 264, 6 ug 3 abstention, lusot na sa third and final reading ang House Bill 4673 nga nag-uktaba sa piniliay. Sayo ni ini gisulti ng daan ni COMELEC Chairman George Garcia nga ang pagpahigayon og eleksyon sunod tuig nang kinahanglan og dugang pondo sanglit gikinahanglan nga mag-abli og laing voters registration. Kinahanglan sab nga magdugang og mga balota, dugang poll watcher, dugang poll workers ug dugang election paraphernalia. Napagan ang usa ka minor de edad sa engkwentro tali sa mga sundalo ug miyembro sa Communist Terrorist Group nga NPA sa lungsod sa Rizal, Zamboanga del Norte. Duha sab ka mga sundalo ang nasamdan sa engkwentro. Ani ang report ni Grace Alcunaba. Duha ka sundalo nga sakop sa Task Force Eradicator sa 102nd Brigade ang naangol sa engkwentro tali sa miyembro sa Communist Terrorist Group sa Barangay Mabuhay ug Barangay Sipauna sa lungsod sa Rizal, probinsya sa Zamboanga del Norte. Miabot og 10 ka minuto ang engkwentro nga miresulta sa pagkaangol nilang Private First Class Mark John Fernandez nga naigo sa tuong bahin sa iyang nawong ug ni Private First Class Joey Kabiasan nga naigo sa walang bahin sa iyang tiil. Wala pa matino sa militar kung pila ang nasamdan sa ilang kaaway apan samtang nagpahigayon og clearing operation usa ka 17 anyos nga ginganlan og Mike Rich Maninantan, residente sa Barangay Santa Cruz, La Libertad ang naigo sa saag nga bala nga gilayon usab nga gidala sa pinakaduol nga tambalanan sa Rizal. Grace Alcunaba, Newsline Philippines. Stay safe. Gikwestiyon sa mga konsehal sa Davao City atol sa ilang regular session karong adlaw Setyembre 20, 2022 ang opisyal sa DCWD
tungod sa walay klarong supply sa tubig ngadto sa mga residente sa ubang lugar sa syudad. Ani ang report. Klaro na to, kung man magdili matulog, ma'am. Buhay kayo, ma'am ba? Ako, Gigisa ni 2nd District Councilor Diosdado Mahipos Jr. ang representante sa Davao City Water District atol sa regular session kaganihang buntag tungod sa problema sa tubig sa daghang lugar ning dakbayan sa Davao. Gipatawag sa sesyon kaganihang buntag ang mga opisyal sa Davao City Water District aron matubag ang mga pangutana sa katawhan kabahin sa walay klarong supply sa tubig sa pipila ka lugar ning dakbayan sa Davao. Dili lang kuno supply sa tubig ang problema sa DCWD. Apan, matod ni Konsehal Diosdado Mahipos Jr., sad to say, I think there's mismanagement up to a certain extent. Because for example, you have an emergency shutdown, you can only provide 8 water tankers. Where are your resources po? apan sama sa milabayng mga panahon, ang taga Davao City Water District muhatag og mga rason aron makalusot ang ilang opinyon o posisyon sa nahisgutang issue. Gigisa ni Konsehal Mahipos si Heidi Maspeñas, ang manager sa Water Quality Division sa DCWD. Klaro po sa isang establishment like Alcantara, nung anong oras po ma-open yung valves nila, it has also been studied in our system. So kung wala kung wala rin yung valve, muha din ang tubig sa lingan. No? Kasi po, may tubig na rin po yung silingan, Your Honor. Okay, Yung sobra po, aakyat po sa kanila. that is just an assumption po, ma'am, no? Because Yan my po. neighbors, my constituents doesn't really know that time. What is the usual time that you allow these large volume consumers to It store the depends water? po on the pressure sa linya po para magkatubig muna po na yung residential bago po sila. This is being done by our engineering people, sir. I only know some basic things, but that is the requirement. So can you please coordinate with the barangay Yes. so that we can inform, for example, sa Buhangin, we have the big tower there in Yes. JP Laurel. Opo. So since the tower was there, parang naiba na rin yung tubig namin sa Buhangin. So kung iklaro na to, kung man magdili matulog, ma'am, buhay kayo, ma'am ba? Ako, you know, the presentation is very good, but the fact remains on the ground. Ang among mga katawhan, dili makatulog kay mag-atang kung kanus among agas ang tubig. Unya, may tubig, hinay ang tubig, kung sa among napagtrabaho panlaba. Unya, mapalit sila o tubig sa commercial na mahal naman po, ma'am. So dito lang sa residential rate, pero kung naitangki sa taas din, ang mga larong suyo, wala yung mabilin. Now, I am stating this for the record, for the benefit of the next council. Hopefully, there is no need for them to discuss this. But if ever they will be discussing this, so this is put on record. Napungot na ang katawhan kay sagad kanila walay tulog aron maghulat sa tubig pero usahay walay muagas sa ilang gripo. Sa dihang gipangutana ni Konsehal Mahipos kung limpyo ba ang mga tubig nga gipanghatod sa mga water tanker sa mga kabalayan. Mao kini ang tubag ni Miss Maspeñas sa pangutana. Marumi ang water tanker na nag-deliver ng dumoy sa Kabantian, sa Buhangin. Ba't dati pinapadeliver ko marumi pa na yun, ma'am? I think that's the responsibility of City Health, Your Honor, because the water there, sir, na binibigay pa ng mga tankers is not treated as compared to DCWD. When we put our water in the tankers, they're coming from our hydrants, and these are treated. So, that is what I'm saying. Where do you suppose does this tanker get their water? I do not know. They have their own source, sir, yung mga nagbebenta po. Sa Dumoy din po. Yes, that's water district line. No, it's not water Where? district line. They have water rights to extract water Yes, they for have. commercial purposes? Yes, sir. They get it from NWRB. And then you really do not know if that's clean. And you do not, if ever that is not clean, don't you have any plans to shut it down? That's why I long before I was recommending that to City Health that all tankers which are not DCWD should be disinfected, and the waters that they are distributing to the public should be checked for microbiological analysis, Your Honor. Wala kunoy labot ang water district sa mga tubig gikan sa mga water supplier nga gikuha didto sa Dumoy ning dakbayan sa Davao ug dili nila trabaho ang pagmonitor kung luwas ba o dili ang mga tubig nga ginadeliver sa mga water tankers.
Apan, dunay kaalyado ang DCWD sa konseho. May depensa gilayon si 3rd District Councilor Kokoy Susobrado sa DCWD. Inclusion or the project water supply system that is about to be operational fully, hopefully in the soonest possible time. The purpose of that is to have our water supply system recharged in order to stretch our supply for a long period of time. But we do not lack water supply. What causes the lack of supplies being serviced, water supply being serviced to the people of Davao, particularly in 2nd District, is the efficiency of the delivery of water in the system that they are actually, as manifested earlier, they're trying to improve. So with the enhancement of their equipment. So again, I would like to disabuse the minds of my fellow colleagues. We do not lack water supply in Davao City. Sadang gipangutana siya sa konseho kung tinuod ba nga duna nay supply sa tubig ang mga lugar nga nawad-an og tubig na tumilabayng adlaw, mao kini ang tubag ni Heidi Maspeñas. We fully operated last Sunday, so 5 days, so Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, this Friday po. This Friday, The 30% will get its normal operation, but the 70% is already enjoying it right now. anong oras sa Friday, ma'am? Ano mo specific kasi Kasi sir, nagpanda po kami 10:56 last Sunday. So luckily or with God's grace, 10 a.m. also on Friday. so we need to still pray for that, ma'am? Pray unceasingly, and we will work hard for that particular promise. Okay, so I hope this will not happen again, ma'am, because We'll do our best. unacceptable. We'll do our best. Yes. Kung ang tubag sa Davao City Water District sa atong mga pangutana, kung tinuod ba nga dunay supply sa tubig karong mga simanahuna, iagi na lang og pag-ampo. Ang ngayon siguro natong iampo nga unta, malamdagan ang hunahuna sa taga DCWD og ilang isulti pila ilang kita sa tubig nga ilang gipang baligya sa katawan nga unta ang tubig gasaman sa kinayahan nga gikan sa kahitasan. Edith Kaduayan, News 10 Philippines. Stay safe! At tangi! LGU sa Mati City nang hatag na sabog hinabang sa mga nasunugan. O Mayor Baste Duterte nanguna sa paghatag og serbisyo sa mga residente sa Barangay Takunan, Davao City.
taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizens, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nag-unang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Enroll now at Lyceum Philippines University Davao Campus. Courses offered: College of Health and Sciences, BS Medical Technology, BS Pharmacy, College of Business and Accountancy, BS Accountancy, BS Administration, BS Management Accounting, BS Customs Administration, Bachelor of Arts and Sciences, Bachelor of Multimedia Arts, Bachelor of Forensic Science, College of International Tourism and Hospitality Management, BS Hospitality Management, BS Tourism Management. They also offer junior college and the following courses: Now, LPU Davao offers Air Academy Drone Flight Training Program. Choose to take the lead. Choose LPU Davao. Enroll now. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. This portion is brought to you by Davao Light and Power Company. Usa ka opisyal sa Communist Terrorist Group nga NPA ug laing 5 pa ka mga kaubanan niini ang misurrender sa mga sundalo sa 26th Infantry Battalion sa Philippine Army sa Barangay Zamora, Talacogon, Agusan del Sur ni adtong Setyembre 17, 2022. Sumala sa militar ang hugot nga pakig-alayon sa mga IP leaders kanhi rebelde, pamilya, LGU ug walay puas nga focused military operation ang nakaaghat sa unom ka mga NPA nga mosurrender. Ang leader sa mga rebelde nga si Badong Gumancel Lipanda alias Raymond, ang CEO sa Platoon Banglas Sub-Regional Committee 3 NCMRC, ang nangulo sa pagtahan sa kaugalingon ngadto sa tropa sa gobyerno. Apil sa ilang gisurrender ang usa ka M16 rifle, 2 ka Garand rifles, usa ka shotgun ug 2 ka punto kalibre 45 nga pistola ug mga bala. Sumala ni Lieutenant Colonel Sandy Maharokon, ang commanding officer sa 26th IB, ang pagsurrender nila Lipanda makahugmak og samot sa kalihukang komunista sa lugar. Gipasalig sa mga sundalo nga makatawat og assistance ang mga nag-surrender ubos sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program kung ECLIP. Gipahugtan sa mga pulis nga miyembro sa Zamboanga City Mobile Force Company ang ilang pagbantay sa kadagatan pinagi sa pagpahigayon og seaborne patrol. Giusa-usa og inspeksyon ang mga panagatan o mga motorboat nga nagabiyahe nga paagi aron mapakgang ang iligal nga binuhatan o pagpalusot og mga kontrabando. Anyang reporting Grace Alcunaba. Gipakusgan karon sa mga personahe sa Zamboanga City Mobile Force Company ang ilang seaborne patrol o ang pagbantay sa kadagatan nga sakop sa ilang area of responsibility. Sa pakikinabi sa news team kang Police Lieutenant Ariel Holatoria, gisaysay niini nga kanunay silang nagpatrolya sa kadagatan aron mapugngan ang mga iligal nga kalihukan sa kadagatan sa dakbayan ug ang pagsulod sa mga kontrabando o mga grupo nga adunay daotang laraw. Unique po sa yung unit natin kasi we are not focusing only in sea, both land and sea, sir. Nag-ooperate po tayo. Matud ni Hulatoria nga ilang gihimo ang pagbansay subay sa hangyo ni Police Lieutenant Colonel Reynald Arenio, Force Commander sa Zamboanga City Mobile Force, ug kini pinaagi sa programang YES o Youth Empowerment Zamboanga Program. Dito po ay minumuld po natin yung kabataan na hindi sila mapunta sa mga
masamang gawain, sir. Human sa pag-ehersisyo, naglaom si Hulatorya nga human sa ilang pagbansay, andam na ang mga miyembro sa PNP Mobile Force sa pagdumala sa pagsumpo sa mga iligal nga kalihukan sa kadagatan ug pag-umol sa mga kabatan-unan unsaon pagdumala sa komunidad padulong sa kalampuan. Grace Alcunaba, Newsline Philippines. Stay safe. Gidala sa lokal nga gobyerno sa Davao City ngadto sa Barangay Takunan ang pipila ka mga serbisyo atol sa selebrasyon sa ika-40 nga araw ng barangay kagahapon Setyembre 19, 2022. Mismong si Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte ang nanguna sa paghatod og serbisyo ngadto sa mga tao. Sama na lang sa National ID System sa PSA, Social Services sa CSWDO, serbisyo para sa mga senior citizen, edukasyon sa IBSO, City Legal Office ug City Vet. Gipaminaw sab ni Mayor Duterte ang mga problema sa mga residente nga gisumbong kaniya. Nalipay sab ang mga bata kay adunay gipanghatag nga mga school supplies. Midunol na sab og hinabang ang lokal nga gobyerno sa Mati City sa mga nasunugan nga residente sa Barangay Saints. Sa record sa Mati City LGU, 22 ka mga pamilya ang apektado sa sunog kon 77 ka mga individual. 7 ang totally damaged ug 2 ang partially damaged nga mga balay niadtong Setyembre 17, 2022. Cash ug food assistance ang gitunol sa LGU Mati. Tag-usa ka sakong bugas, noodles, canned goods ang nadawat sa mga biktima sa sunog. Niadtong Setyembre 18, 2022 nakadawat sab og tag 3,000 pesos ang matag pamilya og tag 25 kilos nga bugas. Naa sa gipanghatag nga food packs, kitchen kits, hygiene kits, sleeping kits kagahapong adlaw. Giendorso na sab sa LGU Mati ngadto sa NHA ang mga biktima alang sa Emergency Shelter Assistance Program. Kanto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang mga balita, bisitaha ang website na www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram Newsline.ph ug sa Twitter, Newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Masundan usab ninyo pinagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!